Maisun mayong gabi ni atas atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultiyon sa kaalam, non potest isi ditornum cuinon supist veritas. Way pangatarungan nga mulungtan kunwa sa kamaturan ni pasukan. Ang atong Ginoo nagpaibaw nga ngiyang mga pulong gamhanan nasa Salmos 120 ug akong ipadala nga akong mga pulong. Aron nayuhon ko ang yuta, ang mga sakit sa katawhan, ayuhon sa pulong sa kamaturan kung pulong sa Dios. Kung kini atong tubagon sa pagsunod ug pagtahod mga pulong sa Dios. Atong pagampo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong Amahan, pinagi sa nga ni Jesus ng imong anak, among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon ni sa imong mga puong Diyos, sa among ning mahubad, sa among kinabuhi, among mabansay, gamo sa kapambit suban nga nakinanglan. Losa kami Ginoo nining makalilisa nga katalagman sa kalibutan karon. Ang mga dagkong nasod nga nagsangka sa gubat o ginamit ang mga modernong kahimanan sa gubat. Magahadlok Ginoo alang sa mga kabus o alang sa mga nasod nga wa mapil, maangin gyud niningong makalilisa nga hulga sa gubat. Sa Salmos 46, 9 ningon ka imong gipadayag nga ako'y makapahunong sa gubat. Mara Ginoong Diyos kami nang ilyupo, nang aliya, nagampo, ngay mong bugtaon o ginginlan ang dakong kasilag kainit sa pagdumot o pagpanimaslanay o ipaari ang pagpasaylo, pagpailob, pagpaubos aron nga matunhe ang among krusada sa pagpadayag sa imong kamaturan o pagdani sa mga tao nga nitalhikod kanimo nga mopay gipalabi ang garbo, gahom sa kalibutan, bahandi nga nakapasalaag kanila. Gamos ang ipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen, ang mahal nga inahan, nga ngayang mga pagampong ngadto siyang anak, ngadto sa Diyos, dili paliparan. Amen. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maiso na itong mga pasalamat sa itong mga kauban sa Catholic Faith Defenders. Padayon ta sa mga pambit, sa mga pagtulunan, o bago na itong isugdan ang atong Plaza Independencia Open Forum. Ang abligid sa mga pangutana o mga gisangat ng mga pagduda o pagsupak sa Iglesia Katolika atong gipamati diya sa Plaza Independencia. Matag Domingo kung may kakulian, ang oras nagsugod sa alas 4, alas 5. Dahil pagsugod na to sa Osaka Radio Station, magsugod ta sa alas 6:30 nga to sa alas 7:30 sa katakna nga tulumanon. Dihin madungog na to ang mga harong o mga pagbinugti ay sa mga balaanong nga pulong sa Dios alang sa kaluwasan. Dili ron paghaling o kasilag, pagdumot, o dili pagimog sa kagalang nga magkalay-anay kita. Kundi magkaduol kita sa kamaturan, magkaduol kita ni Kristo, o magamit kita sa pagka-instrumento aron mabutiag usab ang pagtuong Katoliko. Nagito nga man, salamat sa imong mga panalangin. O luwasa kami sa mga katalagman, sa mga sakit, nga kini mamayo, o ngatagan mo kami mga katuigan pa sa paglalagad kanimo, pag-imaya kanimo. Karon og sigapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. May iso dito maglangan, ato unahon sa pagpaminaw si Carlo Badinas, usan ni sa nahila nga tigpambit sa mga pagtulunan ni Kristo, pagtulunan sa Iglesia Katolika, sa mga Catholic Charismatic Youth Groups. Paminaw na to si Carlo Badinas. Daghang salamat Bradsok og maayong gabi kanimo Bradsok og sa atong mga suki nga tig paminaw nining ato ang programa ang katinaawan sa pagtuong Katoliko. Unya sa dili pa ko mangutana Bradsok, greetings na ko kanunay ni Brad Michael Cabilas ug ni Brad Ron Hinson ug ni Brad Mario Abo sa taga Cordoba ug kanimong Brad Mako Mangyaw si masawa maayong paglantaw pagpaminaw.
O sa naglantaw nato Brad Sok sa atuang live streaming si Brad Bros Aradaki Yuntig. Mayong pagtanaw Brad. Ang akong pangutana Brad Sok mahitungod nining litanya nato bitaw Brad Sok. Kining litanya nato sa Mahal na Birhen Maria. Kay kita mga Katoliko may nito na nagdebosyon sa atuang Mahal na Birhen Maria. Unya usa diri sa mga litanya Brad Sok, si Birhen Maria gitawag man ni siya kuan Brad Sok, birhen nga labing gamhanan. Giingon diri Brad Sok kay si Mama Mary gitawag man ni siya og most powerful o birhen nga labing gamhanan. Ngayon si Maria Brad Sok gitawag man ni siya og labing gamhanan Brad Sok nga tawo ra man ni si Mama Mary. Dili man ni siya Dios. Kaya nasayod kita Brad Sok nga ang Dios mo gitawag nato og labing gamhanan. Kay siya man ang Dios, Dios mga Dios, labaw siya sa ngatanan. Niya si Birhen Maria gitawag man ni siya labing gamhanan Brad Sok. Palihog ko og pagpatinaw ani Brad Sok. Ang usa ka kamaturan diya sa Biblia ato nasayran nga labing gamhanan mao man ang Dios. God is omnipotent being. Mabasa sa Hebrehanon, unahon na ito ng isang tugon. Sa Jeremias 32:17. Ikaw, Diyos, ang labing gamhanan, why malisod kanimo? Mao na nga siya ang Diyos nga magagahom sa Santisima Trinidad, si Yahweh Diyos Samahan, ang anak ka mo si Jesus, ng Espiritu Santo Paraklito. Mao ning ngalan nato di omnipotent Trinity, ang labing gamhanan. Pero anong gitawag ni Maria og birhen nga labing gamhanan? Ang iyang pagkagamhanan dili ni sa kagahuman ug sa kusog. Kay kanang kagahuman ug kusog iya na sa Dios. Ang buti pasabot nga si Maria labing gamhanan diha sa ngalan nato og kining influence of Mary's prayer because of his being pure and humble person. Nga si Maria muro sa kaputli, malaan o mapopsanon. Nga gingon nga labing gamhanan dili sa gahom, dili sa kusog, kundi sa ginganlan nato galamhan sa bilisya ang kamay ng puon. Kay nabasa na to sa kasulatan nga ang mga mapopsanon, mga putli, matarong, dili gilid balibaran sa Ginoo. Mao na si Maria kay putli, matinamanon, matarong, dili siya balibaran siya mga pagampo. Yan na perubahan na niya tungod ng milagro ni Kristo. Nga tungod sa intersisyon o pangamuyo ni Santa Maria, niabot ang milagro. Kaya lahod na nagbino ang kinasal, nagubot na, niya si Santa Maria nasayod nga hinungdan kay wan na sila bino. Kaya sa dakong bangkite o banquet sa mga Hudyo, importante man ang ilimnon nga makagaan silang galamhan o kusog nga kainom o pino. Pero guwa na bukat kay ilang lawas, suman sa ilang bangkite. Mao nga si Santa Maria misulti siyang anak-anak, wa na sila bino. Niya si Jesus mingon, babae, unsay atong labot niini. Kita mga dinapit lang sa kasal. O labot pa, wa pa mabot akong panahon. So dili kay mura, kundi dili ibalibaran yun ni Jesus si Santa Maria, yang idahan sa gipangayo niya. Pero may buong ta kay si Santa Maria ang ibalibaran, nisulti man sa mga sulugoon. Dung, unsa gani isugo sa kong anak, tumana ninyo. Niya kay bungan kay Jesus misugo man dayon. Kanang unom katadyaw nga basiyo, sulig tubig, o dadang gari kanako. O gihimo ni Jesus ang milagro sa nanghigayon, nga ang tubig na himong pino, o gidalit sa mga bisita, malipayon, o nagmalinahon sila kay ang gikinahanglan nga timpla silang bangkite, mauman ang pag-inom. O ang gidiliya, mawar magiging pagkubog. So, mo na nga si Birhen Maria nagpakita nga wa siya mawad-i sa dali og daklit nga pag-unaw na nga balibad mga kong anak. Diya siya unaw na nga di siya balibaran. Mga nasulugoon, unsay isugo sa kong anak, tumana. Nya, misugo man si Jesus. Nya, gitawag ni Jesus si Santa Maria babae, dili kay way batasan si Jesus na wad ang pagtahod siyang ganahan. Kung dili, gipahinumdum ni Jesus nga sa sa Genesis, unang libro sa Biblia, 3:15, nga naghisgot ang Diyos Samahan, nga matod pa niya, Satanas,
ibutang ko ang away taliwala kanimong sa babae, o sa imong kaliwat o kaliwat sa babae. Ikaw magkapahiplit siyang kiting, o siya magadugmok sa imong ulo, o Satanas. Mao na nga, paghisgot ni Jesus sa babae, iyang gipahinumduman ng kalibutan, nga dunay babaeng gisaad sa Diyos Amahan, nga mo away ni Satanas, o mudugmok sa ulo ni Satanas. Tungod sa binhi ni Maria, nga walain mo si Kristo. Sa Galatia 2:16, there is only one seed, and that seed is Christ. Ang binhi ay usara, nga mo si Kristo nga magabuntog, gahom ni Maria, magkapukan ni Satanas. Pusa si Maria, dili labing gamhanan sa kusog o sa gahom, kundi ang kadili balibaran siyang pagampo, nakapahimo niyang labing gamhanan nga berhen sa kalibutan. Dili sa gahom kusog, kundi sa pagkadili balibaran siyang pagampo. Mao na nga nining panahon sa kagubot sa kalibutan, dangpo na to ang isulti ni Jesus nga mohangyo kita ni Santa Maria. Hiniusa sa itong pagrosaryo nga moabot ang kalinaw o mapusgay ang masamukong una-una o hinautunta nga ang mga matagnaon nga sulat ni Birhen Maria ngadto ni Lucia dili may nabu kay hinabihan ka makalilisan, makahadlok o magkapangurog ang maong hinabu kung may tabo na. Kadtong ipahibaw ni Santa Maria siyang sulat nga gipadaan niya ni Lucia. Mao na ang atong tubag sa pangutana ni Carlo Badina. Salamat og niya si John Purka atong pinahon. May gabi Bradsok o sa tanang Kabisayan Mindanao, labi na sa kung nanay da sa Malapok Norte, Maasin City. Kumusta mo diha? O diha sa Matalong Liti, labi na sa Tornay Maninggulo. O diha po sa Mabulo ang mga silingan, may gabi, labi na ni Brad Aki. O sa tan, na diha, nagpaminaw. Ako kumunta na Bradsok na sugatan, ingon din nga evidence, history, how to unearth creature man. Therefore, ask question, what is man? Matud pa ni Socrates, the ancient Greek philosopher, answer no thyself, what is man? Kung sa miling tao, Bradsok, karon mo magdabrato ang mga tao, Bradsok, nga ordinaryo sa mga gamhanan o mga leader ng mga nasod nga gusto mang patyon ng mga tao nga unsa day kining tao, unsa mining tao, Bradsok. Di na natin makutlo sa gabantugang pilosopo sa karaang panahon sa Grisya, kundi muanita sa pung Ginoo, nga namatod pa sa Ginoo, kuyog niya ang Santissima Trinidad, the Son and the Holy Spirit, mingon ang Diyos, buhaton na to ang tao, sama sa tundagway. O bihuyop ang Diyos sa duha ka lumag sa ilong sa tao, o ang tao na imong kalag, nga dunay kinabuhi. Ang kalag din nagpasabot nga ang tao nga gitagan na o Espiritu sa Diyos. Mauni ang nahitabo nga nahimo kitang sama sa Diyos. Sa San Juan 4:24 nag-ingon nga God is Spirit. Sa Lucas 24:35. Naingon nga ang Espiritu way unod ug bukog. Busang Espiritu dili kini atong lawas. Ang atong lawas bayanan na ni sa atong kalag. O mao na nga ang tao bililhon o talamdon sa mata sa Dios kay gihimutang ubos lang jutay sa mga manulunda o mga anghel. Nya atong destiny, nga atong planan nga makadangata sa kinabuhing walay katapusan. Mao nang ingon si Ginoo sa 1 Corinto 2:9 nga nagtaga na siya sa kakahimtang o kalipay, wa pa makita sa mata, wa pa madungog sa tugdungan, wa pa mabati sukad sa itong kasing-kasing. Mao na nga talamdon, balaanon ang kahimtang sa itong pagkatao. Pero kini giusikan o gilubag sa mga tao nga naulipon ni Satanas. Doon ako'y nailan mo sa katao nga bahala na na impirno, dili ko nabiyaan ng langit sa kalibutan, kaya nakauyab na yung babae nga may kayong muniskrima sa romansa nga kalibutanon. Pagka makauaw o pagka makahadlok nga katarungan. Nga bahala na kunog na impirno, di ko ni baylo ni kalipay sa akong uyab, dako kining sala, nga ang lumalabay nga kalipay gi ilis lang
nato niya itong kalipay ng walay katapusan kinabuhi nga dayon. Mo na hinaut nta nga katong dawana makaamgo sa lain-laing pangapagi maablihan lang iyang kalag. Ug paybaon ra sa Ginoo nga sayop ng imong pangunahuna kay galibutan mo labayra pero ang gasa sa Ginoo sa kinabuhing dayon walay katapusan. Mao ta atong tubag sa pangutana ni Brad John Porca nya rita ni Brad Rudy Recasa usa ka nailawg na bantog nga tig ayag sa Biblia. O gamatod pa niya doon ay mga panagsumpaki sa kasulatan nga makapaantihay o makapalayo na to sa pagbasa sa Biblia kay lisod man sabton doon na may nagkasumpaki sa kasulatan. Pero atong mapaminaw karon diha kung sa atong padayag nga tulay sa gituan niya nagkasumpaki niya si Brad Rudy Recasa. Salamat Bradsok ug magabi sa tanan natong mga listeners ng atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Ug greetings nako diya sa Sitio Laguna, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Roliblo Rivera, Nelson Reyes, ug ni Luis Antumo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bradsok, arita sa kasulatan 1 Timoteo 6 tudling 7. What did we bring into the world? Nothing. And what can we take out of the world? Nothing also. So then, if we have food and cloth, that should be enough for us. Sa Binisaya pa, unsa bay atong dala sa pagkataon nato dinis kalibutan, wala gayud. Ug unsa man say atong madala, ini kamatay nato, wala usab. Busa, angay kitang makontento kung makakaon o makabisti. 1 Timoteo 6, tuling 7, 8, klaro kayo nga wag tayo dala pagkataon nato dinis kalibutan. Ug wa sa tayo madala, ini kamatay nato. Sa gipadayag 12:7 sa may balita Biblia na kanayon, unya may gubat dito sa langit. Si Miguel ug ang kauban niya mga anghel nakisangka sa dragon ug sa mga anghel niini. Gipadayag 12:7, klaro kayo nga dunay anghel ang Ginoo, dunay say anghel ang yawa. Nagsangka, napindi ang yawa ug gitambog dinhi sa yuta. Sa Soponias 2:4 sa may balita Biblia na kanayon, ang siyudad sa Gaza biyaan na ug magmingaw na ang Askalon ug ang lumulupyo sa Asdod palayason sa pagkauto ug pati bulaagon ang katawan sa Ekron gikan sa ilang syudad. Soponias 2:4. Akong pangutana ani Bradsok, kini syudad sa Gaza mao ba ning gibombahan nga sa Israel Bradsok? Palihog ko nung patinaw ani Bradsok. Ang kasasayan ng hinabo sa nagbukal pa sa presko ng itabo nga ang mga malinawon nga papuyo sa mga Hudiyo kining Israelites Israel giatake sa Hamas. Kining Hamas usa ni ka pundok sa mga rebelde nga gusto gubat o gi paluyuhan sila sa mga dagkong nasod. Wala nga sila puno sa mga armas, suman pa nga mga kikinahanglan sa lapi aron pagbuntog sa nasod nga gikasilagan. Mao na nga ang Israel mibaws tungod sa yatong Tubre 5-6 nga daghang kay mga Israelitas, mga babae, mga batanon, mga bata nga gipang kidnap sa mga taga-Hamas, mga Hamas niya gipamatay, gilugos sa mga babae, pamatay ang mga bata. O ubay-ubay ang nakalas sa ilang ipang pusil ng mga balay puluyanan sa mga inosinteng sibilyan. Muna na nasuko sa Israel, namumba o daghan kayo sa mga namatay, dagko kayo mga tagas ng mga mahalon kayong edipisyo kung buildings nga nabungkag sa bumbasad sa mga missiles sa kining Israel. So muna, way sukod sa bawas matud pa pero dili na mao ang buot may tabo nga paabot sa Diyos nga unta nga likayan ang pagsugnib o kayo sa gubat. So, ang pagpatana ni Brad Rudy nga kining pagpanimaw sa kining Israel, gibubahan ang Palestina
nga mo'y gingon nga gitaguan sa mga Hamas. Pero doon ra kay sa mas murang siyudad sa Gaza sa kamatahom o suwagon kay siyudad, yan doon ra kay sudlanan nga gustong ilugon sa mga taga-Palestina nga gituhuan nila nga kanang Jerusalem nga nasakop na ron sa Israel ilang babiun. Sugod sila og away dugay na kayo. Sugod pa na sa daang testamento. Mao na nga kining Gaza kung katumanan bastag na sa Punias 2:4 nga mamingawon kay wala na mo puyo tungod nining makalilisan ng mga pagbomba, gera. Ang sa daang tugon kay naman sa daang tugon ang Punias. Doon ay mga tagna sa ilang panahon. Nga katumanan sa ilang sa panahon. Nga lagmit dili ta makasiguro nga kining Gaza nga gisgutan nga mapil sa pagpamumba sa Israel ang Palestina dito mutagong Hamas nga mapil ang Gaza dili ta makapiho niya na pero pabutas panahon kay matagtag na doon ang mga katumanan. Mao na atong tubag sa may pangutanan ni Brother Rudy Racasa nya marita ni Amado Aquino. Amado Aquino. Salamat Badsok ug may gabi sa tanan nga paminaw sa atong matulaanon nga programa nga ang katinawa sa pagtuong Katoliko. Badsok ako pangutana Badsok may tungod gapon anang gubat sa kuan Badsok kanang Israel Badsok ba sa Palestina Badsok ba gikan pa man sila sa kuan daan tugon ko Old Testament. Badsok ako pangutana Badsok kanang panaggubat nila Badsok ba kanang Palestina ug Israel Badsok ba nga kaya ato pa man nagasugod Badsok sa daan tugon pa man kuan Badsok kanang hantod ka kon Badsok ikapila naman ang gubatan nila Badsok kay sige naman na sila bukan mga magkanang kadatuin nilang gubat Badsok Sige kaya na magkapiho ano sa ning sugod pila na kay ang gubat nila sugod pa man sa Old Testament time. Yabdan bigyan ng panahon nga sa ilan ng pahuman sa gubat doon na pagbadlis sa mga utlanan. Paghimo sa badlis sa utlanan ang Israel ni apil sa Jerusalem, Holy Land, nga sakop sa Israel. Palestina ningon dili ang karaan yung panahon nga kining Jerusalem sa kamatahong siyudad, sa kamatahong dapit din diya sa matao si Kristo. Ngilang iangkon nga sakop ni Palestina, dili sa Israel. Gamay builo sa mga diferensya, mag-away din sila. Pero sila dayon, dagang ng hugna sa mga tigis-tigis nga gubat nga nakakalas, dagang ng kinabuhi. Tali sa Israel o Palestina. So balik ko na ito, nga dili ta makihap, nung sa silang magsugod, kunya pila ka kupat na itabusan ka nila, pila sa mga nasod nga masiglaban. Kaya ang Palestina, doon na siya laban ng mga doon ng mga nasod na higala nila. O pareha sila o baruganan sa pagtuo. Islam, pero dili na ito apil na nga ang hinungdan mo tinuuan, kundi mao kadtong inangkunay sa mga yuta sa hingan na natong Judea, sa Judea, nadia ang Israel, nadia ang Palestina, nadia ang Gaza. O ang ator yung gilantaw giyampo nga way sa basa pa ni Brother Rudy sa Biblia sa pagkanin nato sa kalibutan mo tayda unya ipauli sa nato ngadto sa hukman ng Ginoo wa sa taydaon manali ta muhilig sa ibilin nato kasi nagiyan na pero ang ilang mangong gitawag og sagrado kining rule, secret rule, mao nga ang mga taong nagpuyo diha ilan na sa giangkon nga ila. So dili ba imong balhinon ang mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem ngadto sa Palestina. So ang mga taga-Palestina gusto mo angkon sila pero ang mga tao nga nagpuyo diha dili sa malisod sa nilang mahinlan mo na musangka gyud ang gera. Ang kasulbaran niya na mo rin ang timos nga plano sa Dios ug ang Espiritu nga doon na gyud magpaubos. Sa tanang away, kakubot, mga sangka, ang magpaubos mo'y yawi sa kasabutan o mayong resulta.
balik ta sa tungawan at paminawon pagbalik si Carlo Badenas. Daghang salamat pag-usab Bradsok, maayong gabi pag-usab. Kanya ako ni greetings Bradsok. Kining nalantaw na to karon si Brad Ilyong Arispunay, maayong gabi bro, o kang Sister Diane Grace Sigismar Arisgado, maayong paglantaw pud kanimo sister. Doon ako'y pangulupap nga pangutana Bradsok, may tungod gyapon ining litanya nato sa atong mahal na birhen. Dinhi Bradsok, sa litanya sa atong mahal na birhen Bradsok, nga nag-ingon dinhi, salamin sa katarungan iyampo mo kami. Di mo na pag-ingon diri baso nga espirituhanon iyampo mo kami. Nya do na pay pultahan sa langit iyampo mo kami. Nya bituon sa kamuntagon iyampo mo kami. Ngano mag-ampo pamantaan, ngano magpaampo pamantaning sa amin Bradsok, lingkuranan o bituon nga kini sila Bradsok mga butang maning nga walay sa labutan Bradsok. Unsa may atong katinawan nato ani Bradsok? Ang katinawan nato nga kini mga pulong sa litanya, ingan na siya mga figure of speech, hulad, pamulong, nga kanang salamin, kanang baso, bituon, dili na sila literal nga mga tao o literal mga Birhen Maria nga mo'y mamampo nato. Pero ang salamin pasabot nga sa atong pag-aninaw sa atong gugulingon muna tamulakaw namin ta. Kaya basig nagkabulingi ta nga maulaw ta sa katilingban maglakaw nga dunay buling muna ang salamin sa kalinaw matudlo ka nato sa paghinlo o si Maria sa magtudlo nato sa pagkahinlo nato silbi salamin kaya matutukan nato atong gugulingon tandi sa mga buhat ni Maria sa pagpaubos o pagka matinabangon. So magkaingon sa tanga akong sundon si Maria o iyampo ako salamin sa katarungan. Sabot si Maria nga panigiinan sa katarungan. Niya basos kaputli ni Maria ipananglit og baso nga wagi mansa way buling. Ang bituon ang danag aron mo ninaw nato kanang ganala nato kining di Southern Star. Nga masaag ng mga mananagat puyo sila dito sa habagatan sa South. Ya dako kayong dagum ug bagyo. Ya sila dito nagtago sa mga kagmayng lugar nga dili kayo maigo sa dagong bawod. So magpaabot sila sa bituon. Ang bituon mo subang ligid mo pakyas kanang Southern Star. Bituon na nga dako nga lahi sa mga bituon niya mo nay ilanan mo nay silbing marker ug giya hain na ron ang sabagatan haing amihanan haing kasadban ug haing ang sidlakan niya matultulan nila pinagi sa mga bituon kay Southern man naaro man sa sabagatan. So kay habagatan katong na saag sa dagkong sa sabagatan magkatultulan kay hiya man sila sa ingno na ito dapit nga matultol nila. Muna si Maria sama sa bituon sa buntagon nga atong ihangyo nga maampo ka nato. Dili kay bituon nga literal. Kundi ang pagkahinabang ni Maria nga gipadas Ginoo nga moaga ka nato ug mutultol ka nato gikan sa kasipanan ngadto na sa kalawasan. Sa atong pagampo daghang mga santos nagpaybaw kadto na sila yampo nga mga tawo nga hilalabihan na yun pagkaulipon sa kasalanan. Pero pinagi sa prayer at Cristo Mother Mary ngayon po ang mga kasasala tabangan ni Maria na nakabig sama sa milagrong isulti ni San Vicente Ferrer. Kung sa kataong di mo Diyos wagi Diyos wagi pagampo iyang giyampo o matod pa sa kagi na nakonverter ang maong taong kasasala. Siyang pagampo nga mi hangup ug midangup si San Vicente San Vicente nga siya si Santa Maria mutabang kaniya sa pagkabig na itong kasasala. Mga atong tubag sa may pagkutana ni Carlo Badenas, salamin, baso sa kaputli ug bituon nagkaulugan ni Maria pero kana kay usaman kalitania hulad pamulong figure of speech kana dili na literal na salamin, dili literal na baso, di sa literal bituon, pero referido na kang mahal na Birhen Santa Maria. At ang minaw si Brad
Porca, John Porca. Dahil salamat Brad Chok, o mayong gabi usab, diya sa kaganahan matalong liti, o labi na sa akong giludman sa akong inunlan sa barangay Kaningag matalong liti. So mayong gabi ni Agustin Mundala, mga opisyal sa barangay diya, mayong gabi kanyong tanan, nagsunod mo diya kanunay ng tagabi din sa DYRF sa programa ni Brad Chok. Akong pangunta na Brad Chok, ang ipasukan na diya sa question box, page 17, by Kunoy. Mahitungod ni Jonas, kay diha sa Jonas, chapter 1 verse 20, nga gilamoy sa sida tulo ka adlaw o tulo ka gabi. Nya gikutlo na ni Kristo dinhi sa Mateo 12:40 nga mayon man ang anak sa tao tulo ka adlaw tulo ka gabi. Akong pangutana Brad Chok ni litra por litra bali pagsabot nato ug dunay meaning ug kahulugan kining libro ni Jonas. Pati nawe ko ang naminaw ng utana ni Brad Chok. Karang hitabo nga si Jonas o Unas nga mibalibad sa sugo sa Ginoo pag-adto sa kadapit nga ang ngayang kapigon. Mibalibad siya, andok siya nga manto dito kay nagtuo siya nga bangis sa mga tao. Ya, tungod siya pagbalibad sakay siya bangka aron pagpalayo sa dapit o ang mga labi na sa kapitan sa bangka nagkamatikod nga nikalit lang o dagom niya bagyo nga may man ang simpo pag-ikan nila. Mo nang naghimo sila og usa ka kining sa draw lots yan nahug nga to sa natungnan sa mga pag-draw the lot nila ang naigo mo si Jonas. Mo nagilabay nila sa dagat pag-abot sa lawas si Jonas dagat, tuang man na yun. Sa ningon to sing kapitan nga, siya gyud ang ginaingnan. Yan itong atong katalagman nga, waman tamay tabo. Yan dito dahil sa dagat, gilamoy siya sa dakong isda. So sa matod pa, tuk adlaw, tuk kagabi, gibugwak siya sa Nineveh. Dito, pugos siya pagtudlo, daghang nakabig niya, naminaw kaniya, daghang mga tao nga, nahimut sa pagtulunan sa kaluwasan. Mao na nga si Jonas nahimong usa ka simbolo o timaan nga ang Dios dili nato balibaran sa pag-alagad. When God sends us, He also provides us. Kung ipadatas Ginoo sa bisan unsang misyon sa katarungan o kayo, siya sa musangkap kanato sa gikinahanglan. Ang problema lang kay tuman kadlaw to kagabi dito sa Jonas sa lawom stiyan si isda nga si Kristo namatay mas alas 3 sa hapon dili tibok adlaw pagka Biyernes sa hapon pagka Sabado tibok adlaw nga diya sa lunganan pagka Domingo kadlaw so agad kabot to kadlaw to kagabi nganong gihimo maning implo ni Kristo nga maingon nga si Jonas to kadlaw to kagabi nga waman kabot to kadlaw to kagabi sa iyang kamatayon sa adlawng Biyernes alas 3 sa hapon nya tibok adlawng Sabado nya kadlawon sa Domingo waman kabot sa atong paglandaw kabot pero si Ginoo nakabot na kay ang kalibutan lingin man kung dinhi sa ato kining adlaw sa pikas naong siyuta gabi. Sumuna ang kalibutan nga usara sumingon ka si Kristo alas 3 sa hapon namatay sa pikas naong siyuta alas 3 sa adlaw alas 3 sa kadlaw no kaya siya namatay man sa alas 3 sa hapon si Kristo 3 o'clock man namatay siya so pikas naong siyuta alas 3 sa kadlaw yan sa tibok sa Sabado away question kay the whole globe. Ya sa Domingo, butang-tangan Domingo sa alas 3 pa sa kadlawon, nabanaw si Kristo sa pikas naong siyuta alas 3 sa tusapon. So, tugyapon kadlaw. Linantaw nga pag-ihap sa oras, tibuk globe, tibuk kalibutan, dili diharas kutub Israel. Manawa masiyap Kristo sa iya pag-ihap, kaya yan tuyo pagtupos, dili man Israel, di man ang Jerusalem ra, kundi tibuk globe, tibuk kalibutan. Muna na ito tumag sa pagtana, niya alitan ni Brad Rudy
paminaw na to sa Brad Rudy Casa. Nagkasalamat pag-usap na sok o usbon ako may gabi sa tanang ginatong mga listeners. Labi na gid sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Roger Apaw, Flori Abanto, o ni Gingging Anbiron Rakasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon basok adto sa kasulatan sa Sirach 40 tudling 28. My child, don't live the life of a beggar. It is better to die than to beg. Anak, ayaw pag kinabuhi sama sa usa ka makilimos. Mas maayo pang mamatay kaysa magpakilimos. Sirach 40 tudling 28, klaro kayo. Mas maayo pang mamatay kaysa magpakilimos. Sa Ecclesiastes 9:7, sa may balita Biblia na kanayon, God said, eat your food and be happy. Drink your wine and be cheerful. It is all right with God. Sa Binisaya pa, miingon ang Ginoo. Busa padayon ka mo pagkaon o paglipay. Inom o bino o pagmudyaka. Kay wala kini ihikaw sa Diyos kaninyo. Ecclesiastes 9:7. Sa Mateo 25:36, sa may balita Biblia miingon. Miingon si Jesus, hubo ako ug inyo akong gidistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Mateo 25:36, klaro kayo nga miingon si Jesus, nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Kung pangutana ani Brasok, unsa may sala ani Jesucristo nga nabilanggo man ug hulad pamulong balang ni Brasok? Palayo ko ng patinawan ni. Salamat kay Brad Rudy Casa, mayo kayong imong mga gipahayag o labi na ng Sirach 40:28 yagi tuparan sa Ecclesiastes 9:7. Nga niyon ang Sirach kay anak buot ako nga dili ka magpuyo nga usa ka kining bigar sa kamakililimos. Mas may pamamatay ka kaysa magpuyo ka sa pagkamakililimos. Yeah, mo na sa mga makililimos, mga kabus, mga alaot nga kining nangayog tabang suban. Yan ingon si Sirach, ayaw pag kinabuhi nga usa ka makililimos, mas may pagmamatay ka kaysa magpakilimos. Yan na ba sa atong kinabuhi sa simbahan nga Kristiyano Katoliko, doon na may mga kapunungan sa mga balaan, kanang monks, mga munghi, o kanang nuns, mga mungha, nga mga munghi na magpuyo sa gilibot nga parel, nga di na sila magagawa, doon na sila kawilingong simeteryo dito, mamatay at sa lubong. Yan lang pagkinabuhi, sangkap sila sa mga galamiton sa panguma, sa pagtanom sa mga makao nila adlaw-adlaw. So, muna ka self-serving, self-sustaining, nilang kinabuhi sa mga munghi. Pero na panahon nga mutugot ilang superior nga magguwa, nga magdaog, kiling, na to, dagbuyot, nga magpakilimos sa mga tao. Nguban mga tagpaan, mga tagbugas, mga tagisda, nguban mga tagkwarta, hangtun balik sila. Nga ilang gamiton katong nagpakilimos nila. Mo na pagkutana, anong isupak man sa mga munghi? Gidili man ni Sirach, dili pagpakilimos. Ang tubag kaya na mo nga ang mga tao kinahanglan yun nga magkakaroon sa paagi sa kaluwasan. Nga kung sila dato kay kasagaran sa mga pobre, mo say kalimos, pero ang mga dato nga dunahan yun, mga hatag litan na magpakilimos nga mga mungho, mga munghi, niya mga mungha, mga babae, muhatag sila bugas o pan o salapi o bisan nung sa nga ikatabang nila. So, ang tuyo sa Ginoo nga kining mga dato nga daw mailhan, kaya di man mulimos, di man mahatag. Nga katong naghatag limos, mabulahan sila. Kay nagibasa man Brad Rudy sa San Mateo 25:36, nga katong nabilanggo ko matulad ni Jesus, inyo kong gipakaon. Hubo ko inyo kong gidistihan. Nabilanggo ko inyo kong giduaw. Naabot sabot ni Jesus nga ang mga taong inyong gialagaran. Dili ako.
ang inyong gibuhat nga sa inyong singtao, gihimo na ninyo kanako. Wala nga, sa Ecclesiastes 9:7 nga, ayaw sa pagutom, kaon sa kalanon, ug inom sa bino. Pero inyo, hinumdumi, lingon sa San Pablo, dili sala ang pag-inom ng bino, pero sala ang paggubog. Timoteo, ikaw nag-antos mas sa sakit sa imong lawas, sakit sa tiyan, maayo ka. Inom og jutay bino, tambal sa kuto-kuto. Ayaw lang paggubog, kaya magbubog ka, magkasa ka, kaya di gusto ginom, suka-suka ka sa langit, kay limpyo mga langit. Muna ang tambal sa Ginoo. Bueno, muna nga itong katubag sa pangutana ni Brad Rudy Rakasa, aridata sa Dili sa Parkes. Daghang salamat Balsog ug maayong gabi kanimo ug sa tanan nga nagsunod nga ato ang programa katinawan sa pagtuong Katoliko. Also greetings na ko Balsog ni Attorney Mark Johnson Cesar diha sa Luok Mandawi ug labi na gyud ni Kapitan Jerome Gabrieles sa tungkop ni Manila ug sa tong kauban nga Minister Brad Edwin Paraguso. Maayong gabi kaninyong tanan. Balsog ako pangutana may tungod ining relihiyon nga Judaism. Matod pa nila Balsog nga ang Judaism makonsidered nga iya sa Ginoo nga tinuhuan or maiya sa tinuhuan ni Kristo. Kaya lagi Balsog sa una matod pa nila ilang giklim nga si Kristo usa ka Hudiyo unya nagpasakop sa tinuhuang Judaism. Ako pangutan na Balsog hangtod karon Balsog gikonsider ba nila sa simbahan Katoliko nga ang Judaism usa ka tinuhuan nga iya sa Ginoo or sa likway nga ni Balsog kay naa nay bag-ong tinuhuan nga mao ang gitukod ni Kristo ang simbahan Katoliko. Sa libro ni Zacarias Uluhan 13:8, kay hibaw tangan nun ito kahugna sa relihiyon nga iya sa Diyos. Auna ang nginganan og patriarchal religion nga gipunuluhan ni Abraham, Abrahamic religion. Unya gisunod nga mitukod og pundok nga gipanuluhan sa ka pinili sa Ginoo nga batid kayo sa kasulatan ug batid sa paggaham sa mga tao, pagpangulo sa mga tao. Mo si Moises, muna nga nag Mosaic religion. Yang gitawag sana og Judaism kay ang pangulong patriarka nga mga anak ni Jacob, mo si Huda. O si Juda nagpili siya usa ka dakong yuta nga nahimo siyang pagulo o ang dapit nga nanog Hodia mo na Judaism gikan sa pulong Judaism English gikan sa pulong Judah, the prince or the head of the land sa ka province nga nanatog og Judea. So mo na nga ang maong mga tinuhuan pangandam kay katapusang tinuhuan ng mutukod mo mas Kristo. Manang mabasa sa Hebrehanon 1 ya 2:3 nga sa unang panahon ng Diyos nagkisulti pinagis mga patriarka, ikaduha pinagis mga propeta ni Moises, o ikatuo mao na ang kang Kristo Jesus. Ya si Kristo Jesus na tao man dito sa Jerusalem. Yang Jerusalem na sud sa Juda. Nana sa ingno na to sud sa lalawigan sa Juda. O nasod niya na niya ang Jerusalem o sa kasyudad nga usag nga may lungsod sa Jerusalem mao Bethlehem nga natao si Jesus. Mao na si Kristo gitawag sa siya og Jewish sa Hudiyo, pero sa tinuan dili siya Jewish, dili siya Judaism, kundi Christianism. Mo na nga balang kasulatan wa mayon nga nagingon si Jesus nga ang tinuan nga Judaismo mo'y makaluwas. Kundi mingon si San Pablo sa buhat 4:12 mao ni kaluwasan. Wala lain ngalan nga gihatag sa langit para maluwas ta ang nga ni Kristo. So dili nga ni Judah, dili nga ni Moses, dili nga ni Abraham, kundi nga ni Kristo. Ug si Kristo mingon ako ang dalan, ako ang kamaturan, ako ang kinabuhi. Way makadto samahan ko dili mo agi kanako. Sa Juan 14:6. Yang buhat 4:12 way lain ngalan nga giablihan sa Ginoo langit o gipakanaog ang ngalan nga makaluwas
nga mao ngalan ni Kristo. Mao na nga ang pundok ni Kristo ginganlan og Kristohanon na nasa buhat 17 bersikulo 11 nga ang mga taga Berea mga batid kay sila nagtuon kanunay kada adlaw sa pulong sa Dios. O ang ilang pundok ginganlan og Kristohanon. Dili Judaism, dili Mosaic, dili Abrahamism, kundi Christian. Ya sa panahon ni Kristo ginganlan na og Catholic Christian. Tungod kay sa San Marcos 11:17 ingos Kristo nga akong balay, akong iglesia pagaganlan og alang sa tanang kanasuran. Alang sa tanang kanasuran sa Griko mao nang ngalan na to Catholicos. Iglesia Catholicos, mukaylap sa tanang kanasuran. O kanang mukaylap sa tanang kanasuran mao na ang Dios sa Salmo 119:12. Salmo 119:12. Ang Dios mukaylap sa tanang kanasuran. Ang iya sang tinuan o pundok mukaylap sa tanang kanasuran. Na San Marcos 11:17. Mao na nga ang eksakto dili kay Judaism kundi Christianism. Kay ngan man ni Kristo mo'y magaluwas. Di man nga ni Huda sa Judea. Mao na itong tubag sa pangutana ni Dennis Marquez. Nya, arita ni Mado Kino. Sa mga gabi, Badsok, kung salamat sa ikadulang higayon sa pangutana, Badsok. Badsok, ang ko pangutana, Badsok, may tungod sa katong kuhaan kining katungo na mga ginikanan na ito, Badsok, ba nga sila siya danong si Iba, Badsok ba? Ugwa pa sila magpada sa kuhaan, Badsok, sa bitin, Badsok, nga nagtakuban og sa kuhaan, Badsok, ba nga yawa, ba nga nagtakuban sa bitin, Badsok, ba nga giling na sila ba, gitintal sila ba? Ugwa pa to sila makasaba, Badsok, kuhaan ka ng hantod ka kung, Badsok, kanang kuhaan ka ng lunlun kalipay, kanang kuhaan ka ng lunlun katakong. Unya, Badsok, wasay ka kuhaan, wasay ka ng katalagman kuhaan hon. Ang sala mo may hinungdan sa kamatayon. Ang sala mo hinungdan sa mga katalagman. Ang sala mo hinungdan sa mga kasamo. Ang sala mo hinungdan sa gutom, mga kalisod sa kinabuhi. Mao na nga ang sala gyud niya og niba mo'y nakaingon kay ningon ng Ginoo nga niyay mga tanom mga prutas dinhi sa paraiso magkakaon mo. Pero kana nga kung gitudlo akong gidili ayaw mo pagkaon nga. Kaya sa panahon mo kaon mo sa prutas, mga matay na kamo. O misukol na kamo bato ka na ko. So, mao siya dan og siba na lingla, kaon sila gidili sa Dios, muna miyabot na nga dunay katigwangon, dunay sakit hangtod mamatay. O mabot na magkatalagman sa sama sa gutom, mga sakit, mga linog, mga bagyo, mga sunog, yabot na sa katalagman. Sa katalagman sa atong gipuy-an nga kalibutan gumikan niya dan og iba. Busa pagutana nga kun kasyadan og iba wa pa makalapas, wa pa makahimog sala batok sa Dios. Magpabilin baron ang kalibutan nga magpuyo sa lunlun nga kalipay, lunlun nga kinabuhing walay katapusan. Mao na mitabo. Kay ningon magino kun mo padayon mo sa pagtuman sa dili pagkaon sa gidili magpuyo mo sa lunlun kalipay o kinabuhing may katapusan. Yan lang magilapas. So, wala na nagabot. Wala na lang katagamtan sa lunlun kalipay o kinabuhing may katapusan nga maunta ang ilang ipuyan nga hindi sila matiguang, hindi sila masakit. So, karoon niabot na nato ang aktualidad kung nitabo tungod sa na natong ginikanan. Sa Roma 5:12 tungod sa katao, niabot ang sala. O ang tanan mga matay. Pinagi Jesus sa katao, sabdun si Kristo, miabot ka na to, ang kinabuhi, mulay katapusan. Kung kita mutuo ka niya, mutuman siya mga sugo, o mutabang ka sa pagsangyaw sa may balita sa kaluwasan. Atong paminahon si Brad John Porca. Dahil salamat, Badsok, o mayong gabi ni Linggo, dahil sa Mabulo, may Brad Amit, Cornelio Amit, o Nimunsyon Arsarin, nga dahil sa Mabulo, Pirwing Maminaw. Ang mga na Badsok nga nagingon, nganong dugo man ang gibayad sa tanang tao, dili ba diay igo na ang kamatayon ni Kristo sa iyang pagkatao dito sa krus? Sa may katinawa na ni Badsok?
Diya sa libro sa Leviticus gipahibaw gyud nga gawas sa pagpaagas ng dugo walay pasaylo sa sala. Without the shedding of blood, there is no forgiveness. Niya sa Hebrewanon 9:22, gawas kun ang anak sa Diyos nga mos Kristo magpaagas sa dugo, walay pasaylo sa sala. So dugo ang gihisgutan nga mao gamiton sa anak aron paghugas sa kalibutan. Dili sa dugo lang siya magkatao, kundi ang iyang prinsipya o presensya divina, the divine presence of the Holy Trinity. Kanaan ni Kristo, mo nga ang iyang kasakit, iyang kamatayon, gitimplahan sa presensya sa Santissima Trinidad. So, ulay gahom ng dugo, dili dugo nga samalas mananap nga pagas kaihawon sa mga taong karni baka kanding uban pa. Pero ang buot sa dugo, dugo sa kaluwasan. Kaya gitimplahan na sa presensya divina sa Santissima Trinidad. Mo nang dugo igo labaw pagyud nga makahinlo o makapasaylo sa kasalanan sa tanang mga tao. O kita nga nagtubo sa palibot nga gialirungan kita sa mga pagsuway o tintal, kita makadaog sa mga tintal. Sa 1 Corinto 10:13-14, ayaw kahadlok kay sa panahon nga ikaw kapuson o gilibutan sa mga tentasyon sa kalibutan. Mudaog ka, kaya hatag sa Ginoo ang mga pagi. Hatag sa Ginoo pagpahinumdum ka nimo nga sa ngalan ni Jesus mabuntog nimo ang tanang kasalanan. Muna na itong tubag sa may putanan ni Brad John Purka, niya yaptan sa panahon. Salamat kayo sa atong mga kauban niya, atong pasalamat lang sa atong greetings na ito, sa atong mga isuon na nangita sa atong libro, Armadura de Pena. Armadura de Pena sa kalibro nga na tingog ang pito ka libro. Niya, na ikatinawan sa pagtuo, kaagis mga santos, ay kalimot mapalitan na ito sa New Creation o sa atong ipahibaw sa ang Archdiocesan Book Center. Tubang na ito sa Katedral Rapisto na itindahan niya Archdiocesan Book Center na atong mga libro. Niya atong pasalamat sa atong pinanggang amigo na binani Brad Sulping Algere o iyang kapikas nga nag-sponsor sa mga katekisis tabang kayo nila ni Brad Julius Lawas at ang presidente sa Catholic Faith Defender sa San Fernando, Cebu. Kaya Brad Sulping, salamat sa imong kanunay nga pagtabang o paghalad sa imong kinabuhi pag-alaga sa Diyos. Kaya ang mga taga-talisay, salamat sa ni Mayor Samsam Golias tungod sa iyang mga proyekto gikan sa una pangadlaw pagsugod niya pagka-mayor, ang giatiman kining 7 ka concerts pagkatiman o pag-agak sa mga batanon sa ilang edukasyon, sa ilang may panglawas. Ang environment, dagat, bukid, kasapaan nga mapanalibdan sa mga dautan nga mga magtutul sa mga kahoy o maggamit o dinamitas pagkuha sa mga isda. Business friendly, peace and order, livelihood, and infrastructure o kining calamity preparedness. Himo sa mayor na Lampos o gitagan siya award ang Asia Pacific Luminar Awards pagtabang niya sa mga biktima sa kining COVID o niya ang the seal of good governance tungod siya ang paghimo sa tanang mga pagi nga matarong umayo nga ang 22 ka barangay mayabtan sa mga proyekto para sa mga kabus na kinahanglan. Nanawat sa niyang award ang Republic of the Philippines Foundation Award. Kini mong kalampusan niya siyang pagdawat ng mga awards kumikan sa mga kauban labi na sa iyang kapikas si Congresswoman Rhea Golias sa First District Cebu, Nagalalangkop sa Talisay, Miglanilla, San Fernando, Naga, Sibunga o iyang giapod sa mga kabulahanan, mga proyekto nga ikatapang sa mga kabus sa First District of Cebu. Si Mayor Samsam yapagan sa sa ka batanon o niya maluluyon sa mapapsanon si Vice Mayor Richard Choi Asnar. Kini mga konsyales nga tabang niya, maoning musunod sila si
Councilor Nicol Golias, Maning Capriana, Rudy Capegas, Daddy Caballero, si Gail Restauro, Ferdi Rapaya, Lister Daan, Lito Alito Bagaltos, Attorney Rocky Bass, o si Faye Ilanan. Ilang hiniusang na pagkinabangay, nakalampos sa pag-abot sa mga proyekto ngadto sa mga kabus. O sa si Mayor Samsam, nalipay sad nga ang iyang pagkikbisog gitumbasan sa mga kaigsunan sa Lisay nga dali kay mubayad sa mga buhis kay ilang buhis mubalik man ngadto kanila. Naigsoon, salamat kayo sa pagduyog kanamo kini si Sof Fernandez, tuyog ni Brad Carlo Badenas, din sa Parkis, si Mando Aquino, si Rudy Racasa, o si John Porca, o atong technician, Si Dudong, si Puloy, si Joseph Burla, si Julius Kaputulan. Tulan, o si Dudong Malapi. Salamatan ni Father Phil Mafil, na atong manager, tanan nabuutan kayo, salamat. Tagbuta po ni atong tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Balik ta sa studio, DYRF Radyo Pwersa. Inyong nabatyang